isa sa mga mo-graduate sa Malapit Primary School. Makod ko sa 5 ka magsuon. Ang akong mga ginikanan mao si Papa Saitong ug Mama Jocelyn. Ang trabaho sa akong papa mao ang pagtanom ug mga mais sa yuta namo sa bukid. Uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa mugas. Ang akong mama mutabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawadon, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muod-an mi sa mugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging. Kamuti ang among sayo. Ang among sayo. Apan sa pinabring nga pamaagi, uy nga po ng among pangalan. Ang nagpala mo mga friends. Ang kalamuhan. Babagtag na eh.